og saging sa punuan sa kanang taga kuanchita sila mismo mananam na. Among trabaho makumpra mi og saging para i-deliver sa Tagbilaran City. Kuning ani kay malimo mapunta. Ay kung pagpudyo og balay murag minaw na uday ay makita mo ko. Boy, kaya iksoon niya ka-drive. Muna ilang trabaho guys, mamalit og mga saging sa ilang mga suki, mga punuan. Yes, mauna ang mga saging. Isa sa mga suki na mo, mura kong isa po namalit ba? Ato may padulong sa ilang suki. Kaya muna pinabuhi sa bukid. Walay amo, may magbuot. Magbuot, imo ka galingon. Kung sa kauran sa makumpra. Ari ni sa ilang isa ka suki. Asa ilang balay? Ah, kana. Naog ni kay ato ni sila suki. Ah, kanang mga sagingan na. One part sa Kambagi. No, hi me. Yo kay ka inday ba kay gisunod ng kamera. Ani Daisy. Ayo. Ato nga balay. May tago day. Ang kay sagingan. Sagingan ha. John, tanang gaduming. Mari ni sa ilang sagingan. Kaya kay sa kamera. Asa dia ang asawa na? Kain saging. Ang uban mo pamay bunga. Asa? Oh, to ay dako to ah. Lagi sa kay meron. Hey guys, ang tuba ang mamalit. Mao pagkajoy mamili. Mao pagkajoy mo suroy. Pabor kay nasa tagihan kay mo dawat ra siya og kwarta. Ang kanakuan mo pagajoy mura bakag tag-ija ba nga namili kasi imong tinanom. Bakag tag-ija nga. Ardali ara magtub una kay humok mo na siya glawas. Amo di na siya madugay mo kay abi na og ni tinuba na kamo pud ay magtuba. Kanang gatuba mo na imangod di buboy nga gwapo. Og kontiso ng kabuutan, maglibog ko kasi buutan nila. Digid malalis, magsuon gdi ay. Di pareha mo. Og si buboy pasultion, ikaw may buutan. So muna na, oh yes. Buwang kay siya, oh, buwang. Ay nga na din na. Unsa man pud nga tanom, unsa man diha kanang ginarbis nga ko ana, mais. Napoy maisan, muli na kalami og bukid ba? Malingaw tan kay preskong hangin. Nya pa jud magtanom ko gihan pud lagi ka. Ug di ka natuba sa una nga balay ang gianhi. Aduha ka bulig nga saging. Kanang kinahang bana sungso. Ay, duha dito alanganin ba? Pagkaulungan itong tubuyan to. Ito na lang Tutua. Ore, kaya na. Tagiya sa saging gwapo. Samot nga. Buang-buang pa. Samot sa batanon pa. Orasyon ba yan? Orasyon ba yan? Gwapo. Inood gyud ninday gwapo ang tag-ija. Gusto nga orasyon. Ito nga mintahan. Ato na mga nagaw? Ato na to na. Ato ni saging? Dali aday no. So ilan ang gisipi-sipi ang saging kay timbangon. Pero lami ng dalan day, simentado na halos. Duoy. Muna lami ning mananam
guys kay ang tag-iya mo dawat na kwarta. Mone. Tanaw-ra. Kugihan. Oh, tatanaw ra ko no si Ja. Ganahe, magpapako ganahe. Oh, pa Layla sa ano? Layla sa ako si Ay, kailan sila ay. Oh, mone yan. Ang taga Kambagi na kaila sa iya ha sa Sevilla. Kailangan sila di sila laro. Ang orasyon ba mi? Mm. Nasa lahi ba? Or mailhan man ka kay bakit ka sa YouTube ko na si Kuan orasyon na. Ay ni orasyon. Mga tagya saging. Kugihan maguni si Manong di mo tanawa ra gatong atong orasyon sa iyang tanom. Sa mga kampog asa. Mm. Kay kung wala pa magpugi si Manong, wala na imapalit ni sa saging. Una, ang naay dili ingon nga taga bukid tanan, magpugi na biya puy taga bukid nga tapulan. Kana, tungod siyang kakugihan, di kay kumpra na yan saging, dakan kayong saging ang pasunahan to ah. Ari na pod mi sa laing balay. Ang ita na pod mig saging. May experience na guys o pangumpra og saging. Kami view sa bukid na. So munang gikarga. Man silang kuan. Kay kana mo na sila diha. So mao na diha gikarga. Ari na pag sa lain. Kabalay ato anday. Kung magbigoto ba kay na mainit man mi before mo gawas. Dumog. Dinumugan. Pila na kakilo tanan day? Tanan. Di pila kakilo na tanan yung nakumpra, mga 50 taon na no. Oh, 50 taon ka kilos na. Di okay ra ko na oy, ginaw ko. Malingaw ko. Di oh. Wala pa nagtrabaho sa kalsada sa unahan. Balik ko niya. Ay, naisda no? Ayan no. Duha na kabalay. Among nakumpra. Nakumprahan. Pero nakahapit 50 kilos ni. Ano gani? Ano ganda? Ano sa mig? Ang tanaw mig na pabaylaing. Sabi. Wala siya. Kay nangumpra og saging maon ni additional nga panginabuhi sa igsoon sa Umbana si Casinio. So nga ni guys, as lang giubanan katong experience ta unsay kinabuhi og bukid, manginabuhi ang panginabuhi nila, mangumpra og saging at the same time nag-uma. So naa na sila mga soki, so muot kay sila moy mamili og asa ang maayo na nga tubaon. Dalikyat rami guys kay karong mga 12 o'clock mobalik na pamig Tagbilaran City, mobalik mi sa East Medical Center. So ni dalikyat rami anhi dire. Pag manamig Tagbilaran ari mi mulaos, ari mi matulog kay mas pabor ang bukid lami. Tambayan kay sa adto mi sa ubuhan. So munang katulo na mi siguro balik-balik aning Kambagi, Sevilla. Tulo na balik-balik dari. Kadugay pulan gini sila nagbalik-balik na mo ba? Oh sige. Kung makabalik mi, mamuti na kuno pod mi. Karon nangumpra pa biyag saging. Oh, kay di ko kabalo mangoy ko dai.
Munay first lady. Pareha may binaji. So na siya. Di na kaya guys ang isiyahang papel. Di ko kamao. Mangutsinta. Asa ba Magluto pa siya. Mangutsinta. Turo dito. Iyahang kuan, iyahang diskarte pod magluto og kutsinta. Yang kutsinta lang lami ah. Kutsinta ja si Junjun at the same time mag-uma. Sa umahan siya. Anja og pamugas na ilang kutsinta. Nya kaning ilang additional nga income mangumpra og saging. Singani lang gid guys, diskarte mabuhay lang tano sa kanang maayo nga pamaagi. Proud ni nga panginabuhi kay syempre diniyos man. Walay giapakan nga tao. Yes. Oh, panginabuhi ni siya nga diniyos, syempre mga lagad taon jadi ta magdiniyos. Sayang lang. Balik ko na to naman kay. Muli na mi kay nang lili ra mi sa angay tubaon. Murag muaw ba, murag makamao manuba. Murag Mo ila lang kurita. first time ba jud ko ingan ni maguban-uban magumpra og saging. Papa lagi ka. Diya magutag diskarte sa kinabuhi ng lain tag panginabuhi. Ya pud sila nabuhi. Ang kami pod ako pod empleyado lain pod ya pod kadi ko kamao. Mauwaw ko maninda. Okay talent anang maninda. Sa palitan ni mama. Adi ba? Papa ila. Ano mo? Manguli nami guys kay mamahaw nami. Diya lubat na pud ko. Sakay mi sa car. Sorry na kadyo ko guys, nagpangumpra. Pero walay pa ang papel kay mag-video-video ra. Wala nga juga. Nagbit-bit siya og Tupperware and giuli ka na kay gikan gisudlan gi-order og kutsinta. Lami ra ba ila kutsinta guys? Ano, mira. Ila kutsinta kay lami og timpla. Bye-bye. Daghang order og kutsinta nila kay lami, you promise. Magpahimo kani ko karon. Among dalon sa Gitulman. Kay day ka isa, nagbit-bit ko, wa ko mahatag kay gamay ra. Kay ang kay lami. Karon magpahimo jud ko og kutsinta among dalon sa Gitulman. Ay. Ito silang lugar. Kaya kitang tao, lalay mo nag-discardis kinabuhi, babuhi lamang ta. Kaya ako, di na ako kaya, ilang power ba? Ilang power, di na ako kaya. Kaya, at pero galing Marso, lockdown, na intonsis, mga ko. Naguna-guna, muna ni resulta. Kaya saon man nga, gara-gara man dahil, guna-guna ba, kaya wako na klase. Eh, pagkita ko daw ang plan. Muna, gara-gara, arandi ay dyan pagkumana. Kaning, hindi na to ba trabaho, dyan makalitan na dahil. Oo, ewan maanad. Kaya mo, pinuod yun. Mga unta og 80 nga lami og timpla.